Naniguro ang Public Safety Office kon na PSO Jansan sa publiko nga nagagana 24 oras ang tanang 207 ka CCTV camera sa dakbayan aron makatabang sa kapulisan sa investigasyon sa matag krimen. Kini ang gibutyag ni Attorney Jong Gonzales ang labaw sa PSO Jansan. Sumala pa, klaro ang matag kopya sa CCTV sa Command and Control Center nga daling nahatag sa mga otoridad. Tungod diini na trace gilayon kung asa nanukad ang mga sospek hangtod nga makasibat. Adunay kaugalingong investigasyon ang hanay sa kapulisan sa pag-ila sa sospek o galing nakabalot o kung halos di na mailan gubikan sa sulob nga helmet o jacket ingon man walay plate number ang mga sakyanan o kung motor nga gimanihoan. Sa pagkakaroon, hangtod alas 10 sa gabi pa lamang ang operator sa Command and Control Center luyo sa 24/7 function sa mga CCTV apan paningkamutan matud pa sa mga buhatan nga madugangan ang ilang manpower. Nag-operate ang CCTV na 24/7. Pero ang atong operator hangtod 10 o'clock pa lang as of now, no? Pero ato anang imuon nga 24/7 pag nanatay available manpower, no? Natay kulang lang sa manpower but ang atong manpower diha hangtod 10 o'clock sa gabi. Nanay tao diha, no? And that's until Sunday. Pero ang kwan lang is ang limitation lang hangtod 10 sa gabi. Nanawagan usab si Attorney Gonzales sa Business Permits and Licensing Division nga mahimong istrikto sa pagtukod og CCTV camera sa matag establishmento. Ilabi na ang ating proseso karon sa pagkuha og business permits. Gumikan na pamatud-an na nga dako kining tabang sa investigasyon sa kapulisan. Na ordinance, if I'm not mistaken, I hope business permits, no, ang atong BPLD. Kaya nakabutam ko sa ordinansa pag-renew. Dapat na siya gina-check kung ang mga CCTVs are functioning. Required ang mga establishment nga na sila yung mga CCTVs. Sa kalsada man na siya nakatutok. Mga katropa, kanunay i-monitor ang imong blood pressure og magmintinar og Santhon Plus Gold Herbal Capsule. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ivan Polonan, ex-FM News.